Gool man. Mingaw na kasi mga asawa, no? Lang alang. Dugay-dugay, do ka tuig na puto siya sa abroad. Sabi di mingawon anak, hapit ng Pasko. Wala siya. Gimingaw juga sa mga asawa. Na ako'y regalo nimo. Oh, gimingaw mo jud ko. Unsa may regalo? Asawa guna na ko sa mingawon jud ko. Unsa may mong regalo be? Tanaw na to, gimingaw juga. Mingaw man jud ko. Naon na to, gimingaw juga sa mga asawa. Na ako'y regalo si muha. Unsa na po na regalo ha? Gimingaw man jud ko. Time sa kwaon ako. Taro! So mana? Laki mo na. Gimingaw na kasi mga asawa bay. Oh. Mingaw kay ko eh. So man eh. Ha? Uy! Ha? Ayaw pakingana anta ba? Oo, ha? Ayaw pakingana ba? Gimingaw ko sa kong asawa, lalaki ko.